So guys, kuan jud seryoso. Agang kayong tang di ilalim nga mabuntis. Kay risk go kaazo. Hi guys, good morning. Padong ko karon sa Tagbilaran. Ihatod ra kong ate Flor dili sa Kazan. Pagkaran hagit kay Magkita raming Mama Julie sa Daog. Balik ko. Kay kalibangan man talaga ilan sa pukog si Nina. Ang sanila ginakay lisod mo to abrihan. Asa? Halo pa ko. Karon padong Kana kalibang man ko. padong pastiri kay ni balik kay kalibangon. Napa din naglakaw pa. Tarbok to ah, naramas din mo lang ha. Kang now, ang murang gibidli. Ha? Hello. Good morning. Hi. Ha? Naman ko diya sikod. Karang bay mo mahuman sir. Ko naman ng lag. Taga-balin siya. Yan na. Hi, lang tanan. Minta siguro. Masuk adlaw. Dar sa peng. Salamat. Mo na kuan. Lungsod sa Valencia, Bohol, Philippines. Ingan yung Paskoan. Alis siya. Magbayang magiliw pod. Humana sila ugan. Flag ceremony. Halap puno lagi tanon. Di ko kasakay daan eh. Sa ko ning mata pero dugay mo ko ning bako. Titugnaw. Umok-umok ko man ko. Sakto dito alas 5 ko anak ko nagguno. Kaya yung mga asawa ron. Kaya nanay bonus. Ikaw, te, na kay bonus, te. Bonus. Pabutang buno. Dapat kawa mo ko bonus. Kaya silimul kayo o masasay bonus. Yan ako sa Ramiro. Yan. Yan ako sa kaka, Ate Julie Dari. Te! Nadugay ko. Nadugay. Julie na. Hi. Angat. Baklay ko. Bisa gikan. Balin siya. Ha? Balin siya. Wala. Wah, kacang resulta. Dugay makaadyo. Dalam ko po na ko kaadyo. Pa-examine sir. Hi guys, sabotong gabi eh. Daan namin ni Mama Julie sa Valencia. Human namin panihapon. Salamat sa Ginoo kay nahaman ako og check up. Ang resulta sa laboratory pro time agang INR 1.9. Wa ni siya kapasar. Kaya gikuan sa doktor, gitarget dapat makatungtong dud sa 2. Mauna nga pabalikan ko inig December 4. Kanang maglaboratory na ko gutro inig December 4. Kaya ba ko ako ra po nakasada ni. Kaya ginam ko sa doktora nga di lagi ko mukaon kanang kuan green leafy. Nja katong das limul kaya nakakaon mo ko green. Kaya katong das lagi nagutan og kanang kuan. Binisayang utan nga na sa gul kamugay, ganas. Ningkaon magasog ko. Sinanay pa di sige lang makaon. Kamera, input sila dito, ako ningkaon ko. Mao nagahang INR. Nahay mo na po siya og karang nay 1.9. Des naga kay kuanon to 2.2 siguro to. Diyan ka 1.9.
Ansa gani ha. Ako nang nag-check up na si Dr. Luna. Niya sa og karang na naburus na bakuno ko. Ansa ning kong wadok. Isang ipasabot na ho. Di gadyo ko pwede maburus. Sa kayong tangkaron nga daghan ko yung mga tambang nga giinom na warfarin. Kintahay ko no karang na kaning ang tidya na anay sa tiki. Nabinlanig bata. Dyo ko no siyang pahibawon dadyon kay aron nagang mga maintenance nga pang inom. Atang tangon. Kaya ba mo to'y makaraot sa bata tong mga tambal nga pang inom. Og naamagal ni bata na yung tidyan nga nabuhi. Pero resgo ka adyo og maburis ko. Posible ko no magka-heart failure ko. Kaya karang panahon na magburis na ko. Agang mga maintenance ng tangan man na. Kaya mag-inom ko marawat magbata. Kaya posible dyan nga magka-heart failure. Kaya wala naman ko iimnon nga tambaw. Maglisa na pag-ginhaway nga na. Diyan sa amalagini nga kamis limwil kaya nagka bubalitok naman me. Di na pa nga karaghan. Dito sa pangla nagbubalitok pod me. Di harami ni undang og bubalitok katong gidugo ko. Diyan pag nawa na pag ang dugo, nagbubalitok na pod me. Ngayon siya nga basin og kanang nasud na ng imong tidyan. Nanay bata nga nabuo. Mao na nga magpahibaw kuno ko. Pabuot sa Ginoo og karong buwan na og di ko dugon. Kay diha ba dyan nahitabo na mo dasko naging si Wana. Bubalitok lagi palabi. Nang bubalitok lagi po makay nga naman dyan na bugumin pero di po ni sa gunson di po di na po di nga og kanang bantag uto hapon. Di po. Kana lang nung inig kagabi ira inig pa matog nga na rakas ara. Hindi kaya na naman na makapurma sa panagsara. Og naa dito nabili nga gamay nga sperm dyan nahimo tong bata. Mao na nga. Ako ang isnama. Ala. Sa mga tawa. Pero kuan dyan gamay. Pero pagbutod sa Ginoo nga naa dyan. Ina dyan Ginoo nga ka ng steri as yung tagagbata ni kay gusto si Zagbata. Pagbutod sa Ginoo may matuman. Og mo yung doktor nga tantangan ay mga tambal. Ginoo na magbuot sa ang kinabuhi. Og isa pa ba kung pabuhi ni nagpanganak na nga kaniya magdoktora nga. Kung buntis magali ka, delikado. Ay, maabot dyan ka sa point nga papiliun. Agbana man ay papiliun og ato ng ospital. Ino man ang bana nga. Bana! Nansa may mong piliun, yung mga asawa o bata. Nga naman dyan na sakit sa kasing-kasing kasagaran. Ang nasakit sa kasing-kasing kasagaran dyan, maburos na ang kinabuhi, delikado. 50-50. 50-50 kay may masang doktor nga ni lisod ning papanganaka usaray mabuhi dani nilang duha og kanang nay isgiho ko nas nanam na mina wala gina may doktor nga usaray mabuhi dani nilang duha og lisod na zad ina man nang bana agbana man ni padisasyonon bana sa ming piliun asawa og imong anak. Ang bana nga anak, isang pilihan kay ganan si anak. Di, entonces ko. Na, tabang na sa kampo na. Ara pang isa lagi sa Ginoo, ug naa mangali kay nahitabo naman tong babalitok lagi. Ug naa adawatan kun. Ahago nga panindigan mangusag ko ahong depan ang kaugalingan sa Ginoo. Nga kaira lagi na ho. Mabuhi lagi ko. Nga na. Di mo dyan mahibawan natin kinabuhi lagi. Kaya katong among pagbabalitok, basin nagiog ka ng nasipya to. Kay, nga lagi nalamian na. Nari na nasud sa ilang mga sperm. Gamay, bisa gamay na magbuhi naman na. Ukuan ko, fertile. Oo nga nga naghang doktora. Nga nagbalik ni mo pohon, mag-PT economy. Pregnancy test. Kay sure jud ko ni sa og kanang nay buros ba ko. Kaya buros ko aron ma kuan pangandaman pa.
Bitaw guys, kuan jud seryoso. Agang kahimtang di ilalim nga mabuntis. Kay risk go kaazo. Pero wala kita kahibaw sa panahon. Ug katong amang gibuhat ni Limel ug ganang nay naada ditoy nabuo. Ako lamang dawaton. Isalig naman sa Ginoo og tanan, Tizulino. Nagang doktora nga ning balik na magpiti. Pero dugo ko karong katapusan, di na magpiti. Kaya gang dugo kay katapusan man. Di sila rin maghang kahimtang. Ayun lang mo lagi pagbuntis. Simba ko og kanang nay na magaling na buo. Ako lang ko pingisalig sa Ginoo og tanan, kay Ginoo ra man din nahibaw. Shout out, Limil. Kuan, sumabong. Doktor, makigistorya ni mo. Limuel gani ha. Gipangita. Gipangita sa ang doktora, Dr. Luna, kay isa ko nga pasabdon. Nga mo lagi ang kahimtang lisod og kanang nay mabuntis ko kay agang mga maintenance daghan ko giinom usa na ng warfarin isog na siya. Nja, simba ko jud og naa kay nagbubalitok naman ni. Aw din na tara maka kuan kapag kay pagbuot sa Ginoo. Pero ag kuan mo gud Ginoo ang pinagbuot sa tanan. Mabuo mo ko na nga natin dili basta kanunay. Zawa man gud may nagkanunay. Parang sa naman kay kapudyon mas Limuel. Ang panagsa pwede po mabuo. Pag honeymoon di ay. Pag honeymoon kay kuan man. Nagpasulabi no may dadto. Nja. Pag human na mag-honeymoon kay gidugo man ko. Wa arto na buras kay nagbubalitok mo sa gidugo ran po ko pagka sunod adlaw. Ramang pahibawon pohon guys og karang nay sa ni balita na baysud bata niyang tijan. Check up na sa ang kuan neurologist. Ang neurologist way problema. Og agaha ko ng sakit usara. Wa pa ko'y sakit sa kasing-kasing. Okay ra og karang mabuntis ko. Kay otro na ko no agang maintenance. Niyan si Dr. Makapas, kung agay mong sakit kuan pa, epilepsy ra, pwede ra kuno ko mabuntis. Unsa kay namo ko problema sa kasing-kasing, lisod man kaadyo. Maadyo rito sa una, katong na pagpanguyab ni Limul na 2021 siguro to, dadto na yung panahon na, okay pa na ito nga nagpabaros unta ko. Kaya wa pa man ko rito sakit sa kasing-kasing. Dapat di sa una, katong nay nagkawab ng Limuel. Maazo rito ka na nay nag-una-una nami. Insa. Naburas ta ko dazon. Kay sakto unta. Makaanak na ko. O kanang panahon kanang nay kaslin ko nga na nanay anak. Pero sa una lagi, mahadlak naman po ko. Ibalik-balik dyan Dr. Luna nga basig buntis ka ha. May baon na ni o ka nang nabanisod bata niyang tijan. Kaysa ang naging nga, hindi mo dyan kapugnan. Nakabubalitok na namin. Ipasure dyan sa ang doktora nga magpiti ko. Kay delikado man o ka nang naburas sa reko. Nja, nagsige nga pa kong inom sa tambal. Madaot ko, apil bata. Mao na nga magpiti jud. Parang nibawa ano ka na nainsa. Bahala na gud, Ginoo ano bahala. Kaya kaning ang sakit, na nagasalig sa Ginoo. Ay ba ko, di ko pasagdan sa Ginoo. Isa pa kong tagaan og taas nga kinabuhi. Mga palingi pangadto sa Ginoo. Tagaan pa kong taas nga kinabuhi. Bahala og di ko madato. Maazo naman din yung sakit, maraming pangandoy. Sunod buwan siguro, inigbalik na ako magpa-request na pagkugto di ko. Basta hindi ako ka nang naado na yung kasing-kasing. Wala na ikuan, sakit. Pwede na akong pabuntis. Basta hindi ko na rheumatic heart disease. Naadyo na. Isang iglap ra. Naadyo na kang sakit.
At Julie, saan pa nang magpiti, Julie? Balik kay pagdasitis, napatakan ni Mimihi. Pwede na ka ospital himoon. Dili na ka, 10 minutes. Mura man siguro, di ko madali kabuntis, te. Kasiguro, kay nag-ana-ana ba mo? Ang zamaro to, guys. Ako ramong i-update buhunog ka ng may sani ang kayamtang danis ang lawas og na ba ni bata nga nabuo. Pahibaw-on na mo na ho. Di man po ko makasure nga. Ngayon kung wa lagi wa. Kay kuan mazami nagbubalitok. Ate po, ang bana anak, kung gusto dyan, magbuntis ka, gusto dyan anakan ka, pwede na mo yun, withdraw, pero ato ho, naara to. Kaning mahitabo sa atong kinabuhi. Di mo jud ngog kita rin nabuot. Ay, Mama Julie. Pinjag na ate. Sina ah? Nay ko sang tijan. Simba ko pa. O ka nang panaw. Huwag na mo ganit sa sang tijan wa po kumadlok. Kay Mana doon? arang isa lang sa ginuwag tanan. Kay ba ko nga di ko pasagdan sa Ginoo. Ginoo na kay magbuot sa tanan. Kaya magbuot sa Ginoo mo ay matuman. Bye-bye! Salamat sa inyong pagmahal.